Nahinayon na gyud ang pagpatuman sa demolition sa Dulan 200 ka mga panimay nga himutang sa lot 937 sa sitio San Miguel, Barangay Apas, Dakbayan, Sugbo. Nitumaw ang tensyon dihang nisulod ang demolition team sa barikada sa mga apektadong mulupyo. Sayra nato ang detalye nining report. Dili pa mana unahon og settle sa Sayo pala sa buntag nakapisto na ang barikada sa residente sa lot 937 samtang sa atubang bahin ang mga naglangkob sa demolition team ug ang kapulisan nga nagsiguro nga malinawon ang pagpatuman sa demolition order. asa naman ang rule of law. Kung ang rule of law ang atong tumanon, dapat ipahuman sa ning mga napending nga mga court motions filed by the Association Army. Sa signal sa implementing sheriff, gisulod sa demolition team ang barikada apan naglisod sila tungod sa pagsukol sa mga mulupyo. Ingon ini katensyonado ang pagpatuman sa demolition order diri sa lot 937 sa sitio San Miguel, Barangay Apas. Diin gibarugan sa mga homeowners ang ilang katungod sa luna samtang gibarugan usab sa plaintiff nga kinahanglan ipatuman na karon ang mando sa korte ug ang habig usab sa kapulisan sa Dakbayan igo lang kuno sila mo patuman sa peace and order pagpa-implement nining demolition order gikan sa korte. Dunay mga botilya sa tubig uban pa mabutang nga nanglupat gikan sa mga residente padung sa demolition team ug ngadto sa mga pulis nga nag-escort. Hangtod naay usa ka sakop sa demolition team nga nabitan sa mga residente. Naausay usa ka residente nga nabitan sa mga pulis dihang nisukol kini sa tinguha nga mapugan ang pagdemolish ilang mga Pinoyanan. Kining babaeng tinun-an, wala mo sulod siyang klase aron makikiusa siya mga silingan sa pagpakgang sa demolition. Tabangi in taon mi diri, daghan kayo jud kay magmakuan diri maamong. Sir, need yun mig tabang nimo sir. Ang Vice Mayor, sa mga tanan tao, naglingkod karon sa City Hall, tabangin taon mi. Miabot ang direktor sa Cebu City Police Office, Police Colonel Ireneo Darugdog ug mipasabot nga igo lang sila mipatuman sa kapsay sa dapit. Gipaniguro nini ang maximum tolerance. Maintain sa ato ang peace and order. Amo lang gisunod ang mga utos sa sheriff nga legal order. Kay si sheriff siya may gitagaan og kanang katungod or authority sa korte na magpatupad o mag-implementa sa balaod. Wa na mosaler ang barikada sa mga residente dihang nakakita og laing agianan ang demolition team ug nasulod yun ang kabalayan ug isugdan ang pagpangguba. Taliwa sa clearing operation, deriyot pa madatugan sa natumbang patayng punuan sa lubi ang sakop sa demolition team. Kining usa ka magtutudlo 30 ka tuig na nga nagpuyo sa dapit. Igo na lang sa paghilak nga nagsud-ong sa iyang balay nga naguba. Dili gyud lalim sir no kay daghan gyud mig mga kaagi aning lugar na kay diri gyud mi nagtubo. Taliwa sa pagkwestiyon sa mga residente sa implementasyon sa demolition, gipasabot ni Sheriff Edelberto Suarin nga igo ra siyang mihimo siyang trabaho nga gisangon sa korte nga kaniya. Taas kayo ang gihatag nga higayon sa korte sir. 2010 pa gi-issue ang writ of demolition. So 10 years usa pa na implement. So nga ako igo ra sa ko na ministerial sa akong trabaho. Niabot sa dapit si Attorney Colin Rosell, ang Executive Secretary to the Mayor, ug mipadayag nga wa na mahimo ang syudad sa pagpugong sa demolition sanglit. Pinasikad man kini sa balaod ug wa usab makakuha og TRO ang mga residente. Ang mahimo sa LGU mao na lang ang paghatag kanila og relocation site nga aduna kunoy nakaandam. Ang atong DWOP nag-andam man na siya gyud nga nay open and vacant nga allocation, mga lote nga diin pwede nilang kabalhinan, no? Pero ang ato lang sa mga igsuon siguro basig naapod sila ilang kaugalingong mga preferences. Samtang dunay tulo ka mga tawo nga gihold sa kapulisan human giingong nisukol apan matod sa court sheriff nga pabuhian na lang kini. Atong initial violation ano nila is for disobedience. Kung makita man sad ninyo nga ang usas ato ang membro sa demolition team nga ilahang giguyod.
Bisan sa niulbong tensyon, nahupay ra sa kauwahian ang sitwasyon diya sa sitio San Miguel, Barangay Apas. Mismo ang direktor sa PRO 7, Police Brigadier General Roderick Agustos Alba, misiguro sa peace and order, sanglit mulanat pa og pipila ka adlaw ang demolition. We'll see to it na hanggang matapos itong activity na ito ay safe and secure ang lahat. Mukapin sa dekada na ang legal battle sa Luna, tali sa mga residente o sa private claimant. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.